Anaa sa bridge approach sa norteng bahin sa nagpadayon ng construction sa Maa Flyover ang ginaaspalto kay human-huma na ang aspalto sa approach sa south portion sa flyover. Pinaspasay ang pagtrabaho kay sa bulan sa Marso 2026 na kinipaagian subay sa pasalig sa Department of Public Works and Highways. Per latest report, ana sa 90.2% ang ato ang ongoing na magtuod flyover project. Sa karon ongoing ang ato ang asphalting sa taas. Sa karon naka first layer na tano, and then hopefully by the end of by next week na humana nato tanan ang asphalting. Tagduha ka lanes ang north ug southbound. Gipangtaod na sab ang double head solar street lights ug duol ang distansya sa matag poste nga naa sa tunga sa flyover aron mas hayag. Gamay na lang ang kulang aron mahingpit og taod ang mga railings nga proteksyon sa mga sakyanan. Tuig 2021 pa gisugdan og trabaho ang proyekto sa panahon ni kanhi President Rodrigo Duterte. Halos 1 ka kilometro ang distansya sa proyekto. Immediately after ma-open na nato ang flyover, magsugod po dahil ang ato ang widening dito sa ubos na bahin, and then that will be coupled with drainage improvement po na project. Sunod nga trabahoon ang kalsada ilawom sa flyover. Una nang miisplikar ang DPWH kaniadto nga adunay kalangay sa konstruksyon kay nagkaproblema sila sa road right of way.